Patay na rin naugkat sa dagat ang 24 anyos nga lalaki sa Seaport area sa barangay Maayong Tubig, lungsod sa Dawin sa Negros Oriental kagahapon sa buntag. Gituhuang nalumos si Nilo Alama, ulitaw, nga taga barangay Bagakay sa Dawin, ug giingong may diferensya sa pangisip. Matud ni Police Master Sergeant Chali De Luna, investigador sa Dawin Police Station, nga si Nilo gikuyok sa pamilya sa ilang beach party ni atong Domingo. Apan nabuwag sa grupo ang ulitaw. Sa pagtuo nga naguna kini pauli, na mauli usab ang pamilya nga wa si Nilo. Apan pag-abot nila sa balay, diha na naalarma ang baneng Alama kay wa nila igkita si Nilo. Diha nagpatabang ang pamilya nga pangitaon kini, apan tungod kay gabi na pagkalunis na gipahigayon ang search operation. Ang patayng lawas ni Nilo Alama na ugkat sa mga freelance divers sa lugar. Gisalikway usab sa kapulisan ang anggulo nga adunay foul play sa nahitabo sa ulitaw. According sa mga drivers, kumayunan sa niya, may lubog na sa area sa may around 35.3 meters.